wala sa panahon ug dapit nga imong ginapuy-an, ikaw nakakita, nakadungog ug nakapamatuod sa mga pag-antos, mga kalisud, mga pagdaog-daog ug pagpanamastamas ug pag-abuso sa katungod ug dungog sa tao. Ikaw nangutana, kanus-a pa ba kahatagan kinig kasulparan, solusyon kining tanan? Kanus-a pa ba di ay mabatnan ang tinuod na kalinaw, tinuod na hustisya ug tinuod na kalipay? Ikaw madasig, tungod kay adunay pasalig o mga saad sa pangulo nga politikanhon nga kuno sila mo serbisyo, sila mo alagat, apan ang tanan nabalipay. Tungod sa manggad, propidad, ang moralidad sa mga pipila nga anaa sa otoridad nabalipad. Ikaw mihangad sa Diyos nun nga katilingban, nagatuo nga diha makit-an ang kasulbaran sa mga suliran, mga lulan nga imong ginapasan. Apan hinay-hinay, imong nadiskubrihan ang kamatuoran nga ang gialagaran o ginitingsaan maudi ay ang ilang kaugalingon o personal ng mga katuyuan. Higala, ayaw o kaluya, ayaw walaa ang imong pagsalig, ayaw o kaguol, adunay maayong balita alang kanimo karon ang Iglesia Adventista del Septimo Dia o Seventh-day Adventist Church. Nagapahibalo kanimo na ang imong gipangita o gikinahanglan, imong makaplagan pinaagi ni ining tulumanon. Tingog sa paglaom. Ug karon ania ang imong alagad. Keep on believing.
to the one who's been so faithful to me. I'm not out to please this whole world around me. I've got my mind on eternity. Ampo ta, dalay ko nagmahigugmaon nga amahan na mo nga na ikaw sa kataasan sa langit. Ginoon ining takna, ani a kami, nagapasalamat kanimo sa imong gugma o panalangin sa matag usa kanamo nga maoy among nahimong gabayan sa among pag-alagad nga naha kanimo. Amahan ining takna, kami nagakinahanglan kanimo nga magauban sa among pagsimba karon, magauban sa matag usa nga magmadasigon, dili lamang ni ining mga panahuna, apan hangtod sa imong pagbalik. Ikaw magapanalangin sa imong alagad, Pastor Israel Villaber, nga mao ang imong gihimong nga instrumento alang sa mapinadayunon nga pagsangyaw sa maayong balita. Amhan nga langit nun, ikaw magapanalangin sa tibuok nga kalihukan karon, magapanalangin sa matag usa kanamo, magapanalangin sa Loud Cry Ministries. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Mga pinanggan ako mga kaigsunan, malipayon nga pagpakiguban usab kanimo karon ing atong laing yugto ni atong tulmanong tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios dinhi sa balaang kasulatan nga gihanay kini pinagi sa Sabbath School Quarterly Lesson sa Sabbath School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga ko mga kaigsunan ang atong suheto karon nagkanayon our mission, ang atong buluhaton. Apan sa dili pa, gusto na ako ipibalo kaninyo nga karong Sabado, kauban ko ninyo dinhi sa Paradise Seventh-day Adventist Church, Paradise Imbak, Davao City, alang sa Saka Youth Fellowship. Higalang mga pinangga kong kaigsunan, see you there. Balik ta sa to ang tema karon nagkanayon our mission, ang atong buluhaton. Ang atong memory text, makita na ito kini mga pinangga kong mga kaigsunan, dinhi sa Matthew chapter 24, verse 14. Nagkanayon,
And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness unto all nations, and then the end will come. Higalag mga pinangga ko mga kaigsunan, we have a mission. Doon na tayo buluhaton mga higala to preach the gospel of the kingdom and be a witness unto all nations, and then the end shall come. Ato makit-an mga pinangga ko mga kaigsunan sa panahon pa ni Jesus Christ. Ato masabtan nga iyang gitawag si Pedro, si Andrew, o ang aron mahimong iyang mga tinunan, aron may mag-lead sa uban ng mga magtutuo paingon kang Jesus Christ. The fact, Jesus Christ said, "Come and I will make you fishers of men." Sa ito pa, himuon niyang mga mangingisda o tao. Humaniana, nag-call siyag 12 disciples. After that, nag-call siyag 70 ka mga disipulo. After that, human sa iyahang kamatayon dito sa pagbukbo sa Pentecostes, doon ay 120 believers. Imong masabtan mga pinangga ko mga kaigsunan, it all started from Andrews and Peter. Dito lang nag-start mga kaigsunan. Hangto nag-12, nag-70, nag-120, and now it is spreading out all throughout the whole world. Nikatap na sa tibuok kalibutan. Ang atong pagatunan karon mga pinangga ko mga kaigsunan, let's focus on the mission of our church. Ang atong buluhaton mga kaigsunan sa iglesia. Now, when to think about the work of a gospel commission, we need to put it into our mind that we are the light of the world. Kita maong kahayag sa kalibutan mga kaigsunan. We cannot preach the gospel if we don't have put on our light. Di ta pwede nga magwali nga wate kahayag gangitngit atong kinabuhi. Ato masabtan mga kaigsunan o kagalaan sa mga naminaw karon. Sa Mateo Kapitulo 5:14-16 na kanayon. "You are the light of the world, and a city that is set on a hill cannot be hidden, nor do they light a lamp and put it under the basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven above." Ato makita ang mga pinangga kong mag-eksunan that the light is associated in the preaching of the gospel. Because when we say light, it refers to the Lord. Matur pa ni King David, "The Lord is my light." Sa ito pa, ang nagabuhat sa pagwalis sa mga balita is the light. Ang mga believers are the light. Now, Jesus Christ is the light. What does it mean? But ipasabot, we don't have our own light. Watay atong kaugalingong kayag. We are dependent to the light of Jesus Christ. He is the source of the light. Another thing, the light here is the truth. The truth. The character of Christ. But ipasabot, sa atong buluhaton nga atong ginahimo karon mga higala, we should be the light. In other words, we should have with God, we should have the truth, and we should have the character of Jesus Christ. Kung ikaw maong kahayag, kinilang kauban ka sa Dios. Kinilang anaakan nimo ang kamatuoran. Ikatulo, anaan nimo ang kinaiya ni Ginoong Hesukristo. Mayong gani kag kahayag mga kaigsunan, but pasabot, we have the light, but not of our own. We are dependent to the light, and Jesus Christ is the source of the light. Now, sa Thoughts from the Mount of Blessings, page 41 na kanayon, if Christ is dwelling in the heart, it is impossible to conceal the light of His presence. If those who profess to be followers of Christ have no light to give, it is because they have no connection with the source of the light. Kadtong naa kang Kristo mga kaigsunan, gitugutan si Kristo mo puyo silang kasing-kasing, mga tao to nga dili makatago sa kahayag nga naa kanila. Kay kung wala tay kahayag, but pasabot wala tay Kristo sa atong kinabuhi. Busa mga pinangga ko mga kaigsunan, actually
the light is not literal. It is the way how we deal with people. It is the way how we act, how we behave. It is the way how we live in the gospel we preached. Show the words. Show the gospel to the people. Ipakita ang may balita by sharing your light, the faith that you have. And that is your being you, transformed by God. We are also His witnesses. Don't forget that. Ang mga apostoles, mga kaigsoon, human si Kristo namatay according to John chapter 20. Human namatay si Kristo, nahadlok ang mga apostoles, nagtago, nanirado sa pultahan. But the record says, sa ilang kahadlok na nagtago sila dito, nga habasig sila ang isunod pagpatay sa human si Kristo namatay. Si Kristo lapos sa pultahang sirado, misulod, og matod pa niya, peace unto you. Peace be unto you. Ang kalinaw manaag kaninyo. Nakurat sila mga kaigsoonan og nahadlok, matod niyo si Kristo nga, peace be unto you. Ang kalinaw manaag kaninyo. What was the purpose? Nga nung giinan sila ni Kristo nga, peace be unto you. Kay ang tao manggod mga kaigsoonan nga startled, ang tao manggod nga nahadlok, ang tao manggod nga na-shake, cannot be used by God. I would like to tell you that. Ang tao nga nahadlok, nagduha-duha, nalisang, dili magamit sa atong Ginoo sa maong mission purpose. Busa gina niya nga, peace be unto you. Ikaduha nga punto. Ang tao nga nahadlok, nalisang, nagduha-duha, nabalaka, mga taong walay pagsalig sa Ginoo. Managina ni Kristo, peace be unto you. Ikatulo, ang mga tao nga nagakalisang, nahadlok, nagbalaka, nagduha-duha, mga tao nga walay pagtuo, walay strong determination. Then they cannot be used by God. That's why Jesus went into through the closed door and said, peace be unto you. In other words, ang ilang kalisang, ang ilang pagkawalay pagtuo, ang ilang pagkamaduduaon, gitransform ni Kristo. Gihimo silang bag-o, mga kaigsunan. And I would like to tell you, sila ang nakakita sa pagbautismo ni Kristo, sila ang nakakita sa mga milagro gihimo ni Kristo, sila ang nakakita sa mga, ang mga apostoles sa pagsakit ni Kristo, paglansang ni Kristo sa krus, sa kamatayon ni Kristo, sa paglubong ni Kristo. Pero wala sila kakita sa pagkabanhaw. That's why Christ appeared Himself to them para makitaan si Kristo nga nabanhaw siya. Para makumpleto ang ilahang pagka-witness, ang ilang pagkasaksi. Iyang gihuypan sa ilahang, sa iyang gininhawa ang mga apostoles og nabag-o sila mga kaigsoonan. Nagdasig sila mga kaigsoonan. Brethren, I would like to tell you, sa maong pagkaguba sa pagbati sa mga apostoles, Christ was there. Sa lihang na stress ang mga apostoles, Christ went in there. Sa liha ang mga apostoles na balaka tungod sa kahadlok, Christ was with them and said, peace be unto you. Ang kalinaw, manha kanini. Og dito, gipasabot ni Kristo, mga kaigsoonan, ang ilang buluhaton, ang atong buluhaton, isip mga saksi nining kalibutan. Ang pulong saksi, mga kaigsoonan, associated siya sa pagdawat sa balaang Espiritu. Because the Holy Spirit will be the one to transform us. The Holy Spirit will be the one to inspire us. The Holy Spirit will be the one to encourage us. So we cannot do it if without the refreshing work of the Holy Spirit. Sa Acts chapter 1 verse 8, and ye shall receive power. When? When the Holy Spirit shall come upon you. And what shall happen after that? Ye shall be my witnesses. The word witnesses, mga ikson, from the Greek word martorio. And that word martorio in Greek was
the word martyr in English derived. Natao ang pulong martyr. Pakingon nga, ye shall be my witnesses. In other words, ye shall be my martyr. A martyr is the one who is giving his life to the commission, to the mission purpose that God has given them, no matter what happens. They are martyrs. And the martyrs are the witnesses. Sila ang mga saksi, mga kaigsoonan. Ato makitaan, mga kaigsoonan, sa John chapter 20 verse 21. Nagkanayon din niya. And Jesus, so Jesus said to them again, peace be unto you, as the Father has sent me, I also send you. Ang purpose ni Kristo nga may pasok siya sa siradong pultahan para iyahang mapasabot ang ilahang purpose. So I send you, ipadala ko kamo. But ipasabot nga ang nagpadala is in full authority. Si Kristo dun ay authority. So iyang ipadala. Ipadala niya ang iyang mga tinunan. Iyang ginag, peace be unto you. Magmalinawan mo. Trust me. Be inspired by the Holy Spirit. I will be sending you. And I will send you. Ato masabtan mga pinangga ko mga kaigsoonan. Sa dihang si Adan, gilalang pa sa Dios, lapok pa, abog pa. Lifeless. Patay. Cannot move. But the record says, in Genesis chapter 2, verse 7, gihuipan sa Dios sa iyang gininhawa, sa buho, sa ilong, sa tao, ugang tao na buhi. The same with the Holy Spirit. During the time of Jesus Christ, iyang gihuipan sa iyang gininhawa, the breath of the Holy Spirit, ang mga apostolis, nga mga daw patay na sa discouragement, nangaluya na, to transform their lives, to become God's instrument, and to become the witnesses for Christ. And God said, so send I you. Ipadala ko kamo. Higalag mga pinangga ko mga kaigsoonan. Ang maong balang espiritu na nagdasig sa tao, may naghatag og kinabuhi sa mga apostoles, kanimo o kanako. And the Holy Spirit has been active in using every one of us para sa maong minsahi na mapadako o mapadali, mga kaigsoonan. Sa Mateo Kapitulo 28, mga kaigsoonan, versikulo 18, it started with the power and authority that Christ has received. Naghisgot nga, dunay gahom nga nadawat, mga kaigsoonan, si Kristo. Heaven and earth, basaw na to ha. All powers of heaven and earth has given unto me, matur pa ni Kristo. Pagka 19, atong basaw. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of time, of the age. Amen. Ato masabtan mga kaigsoonan. Doon ay mga verb na gisgutan ini, go, make disciples, baptizing, and preaching. Ato masabtan mga kaigsoonan nga, the three were in form of a participle. Both pasabot, gigamit sila nga mga nahitabo on that. Nagahitabo siya anang panahona. Pero nag-describe siya sa imperative verb na nagkanayon, make disciples. Ang conversion manggut sa tao, mga kaigsoonan, ingon ani, it is a process. You have to make friends with them, mingle with them. You have to go and mingle with them. You have to go and identify their needs. You have to go and minister their needs. You have to go and invite them to be for Christ. Okay? Go. Pagkahuman, you have to go and teach them. You have to go and preach to them. Go.
So may preaching na. Then baptize them. Kung mutuo sila, bautismuhi. So nabautismuhan na nimo. O human mabautismuhan, human na nimo na Bible studyhan, na-invite na nimo paingon kang Kristo, nawalihan na nimo, nagpabautismo na siya. Pero ang command nga make disciples, himuas silang tinunan, magpadayon gihapon, bisan mahuman na ang pagbautismo. Sa ito pa ang go, ang preach, proclaim, o ang baptizing, kining tanan, mga kaigsunan, naglangkob sa giingon nga make disciples. Buhata silang disipulo. Naipanultihan din yung mga kaigsunan, matod pa nga, sa ito ang author, matod pa, the Gospel Commission, matod pa mga kaigsunan, is not a task, but it is a movement to fulfill a task. Ang buluhaton sa may balita, mga kaigsunan, dili task. Dili siya kay buluhaton lang. Kung dili, usaka na siya ka kalihukan nga nagalihok sa pagtuman sa buluhaton. There must be a movement in order to preach the gospel. Movement of not going away from the church. It is a movement to stand and fight for the proclamation of the gospel. And no matter what happens, let us keep on moving on for the preaching of the gospel. Ipadayon yun, mga kaigsunan. And we should not be afraid. Why? Because the authority comes from Christ. Iyang gihatag ka nato, mga kaigsunan, ang kadasig pagwali sa may balita. We have the power of the Holy Spirit. Ngano mo atras man ta? The Holy Spirit is behind us. And the Holy Spirit is on the lead of us. On the lead for us. Siya ang gaguide ka nato, mga kaigsunan. We have nothing to be discouraged. Wa tay angay ikaluya, mga igsoon. Ang pag make of disciples, pag proclaim sa gospel, it is pronounced in Greek as keroso. Keroso, mga kaigsoon, meaning to proclaim it aloud, to proclaim it actively. Di kay, ngano bitong, naipangutana bito sa tuang author, nganong i-associate ang Holy Spirit sa pagwalis may balita? Kung walay Holy Spirit, wala tay strength, wala tay encouragement, wala tay inspiration. Kabalo ka, ang tao is dying sa sala. We need to snatch them away from dying. We need to encourage them. We need to give them hope. We need to inspire them. And I would like to tell you, we cannot give anything if we don't have it. Di na to mahatag kanila og wala taana. Unsa na to pag-encourage kung discouraged ta? Unsa na to pag-inspire kung expired ta? Unsa na to sila paghatag og hope kung hopeless ta? Only the Holy Spirit can do it in us. We have to proclaim the gospel aloud. We have to proclaim the gospel fast. Bahalag babagan pa, we need to go on. Padayon ta, mga kaigsunan. Ang balang espiritu may magpadayon pagdasig ka nato. Ang mga hamiling kalag, madasig po sila pinagi sa balang espiritu nga magadasig usab kanila. Higala mga pinangga ko, mga kaigsunan, preaching the gospel. Matod pa, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world and for a witness unto all nations, and then shall the end come. The only thing that can end the world, that can put the world into its end, o salang kabutang ang buha mahitabo, parang kalibutan matapos. Not by the dropping of the atomic bomb again that has been done in the past in Nagasaki, Japan, and in Hiroshima. Dili ka tong atomic bomb. We are sometimes afraid of the hydrogen bomb. Gubat sa Iraq o sa Iraq, mga kaigsunan, gubat sa Gaza o sa Israel, cannot trigger to end the world. The tsunami cannot end the world. The earthquake cannot end the world. The typhoon, the hurricane cannot end the world. But the only thing that can end the world is the preaching of the gospel.
bisan pag magpungasi ang mga balud, bisan pag magpungasi ang mga baha, mga lunop, mga bagyo maghagurus, ang linog magtuyok, mga kaigsoonan, patay dito, patay dari, we don't have to stop preaching the gospel because this is the only way nga matapos ang kalibutan. Let us support the gospel work. Kung gusto mong matapos na ang kalibutan, suportara na to ang pagwalis may balita. Kadto lang mga tao nga wa pay plano nga muhawa ning kalibutan na, kay na enjoy pa sa ning kalibutan na, maulang ang mga tao nga dili mo suporta, dili mo uyon sa pagwalis may balita. Habi ninyo mga kaigsoonan, ang pagwalis may balita, tanan creatures. No boundary limit. No territorial limit, mga kaigsoonan. Into all the world, ang pagwali. The gospel knows no limit. Ipalanog, bisan asa padulong, mga kaigsoonan. Kay nga naman, ang pulong sa Dios ipabati sa tanang mga binuhat. Walay magpugong ang manulunda sa Revelation chapter 14, 6 to 12, mga kaigsoonan. Naglupad na nagwalis may balita. Wa gyud kay record nga samtang naglupad ang manulunda. Wa kay mabasa sa Biblia nga samtang naglupad ang manulunda nga nagwalis may balita. Gikapoy ng luod ni undang. Wala. Nagpadayon gyud siyang naglupad sa pagsinggit, sa pagwalis may balita. Gisungsong ang mga bagyo, mga hangin. Gilupad, gitadlas ang kadagatan. Bisan pag magtuyok ang hangin, lutson sa mga manulunda sa pagwalis may balita. O kanang tulok ka mga manulunda, nagsimbolo ka na sila sa Seventh-day Adventist Church, brethren. Nga no matter what happens, labangon ang sungsong sa mga bagyo, mga pagsulay, sugat sa hangin, aron sa pagsinggit sa mga balita, we are represented by the three angels. You are represented by the first angels. You are represented by the second angel. You are represented by the third angel. And you are the three angels. You who is or who are part of the Seventh-day Adventist Church. Ang tanang mga pagsulay atong labangon para sa pagwalis ng balita. We should not be afraid for. We have nothing to be afraid of. Anything. Because we have the power from Christ. We have the Holy Spirit. We have everything from Him. Mga pinangga ko mga kaigsoonan. Unsa kay makababag na to sa pagwalis ng balita. Si Ellen White nagkanayon. Unsa sulti ni Kristo. Posible nga dunay persecution na mahitabo. Sa Desire of Ages, page 6822, matur pa, Christ made full provision for the prosecution of the work. I-prosecute ang work. Ipadayon mga kaigsoonan buhat and took upon himself the responsibility for its success so long as they, his disciples, obeyed his word and worked in connection with him. They could not fail. Bisan pag doon na pa'y mga pagbabag may tabo, mga kalisdanan may tabo, mga kaigsoonan, ipadayon ang buhat. That is our responsibility. Mahimo na to na kung nagbuhat ta nga in connection with Christ. Ug dili ta mapakyas mga kaigsoonan. We can go on, mapadayon na to. Sa katapusan, lagi mo si Sister White sa Desire of Ages, page 195, every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. He who drinks of the living water becomes a fountain of life. The receiver becomes a giver. The grace of Christ is the soul, is like a spring in the desert, welling up to refresh all and making those who are ready to perish eager to drink of the water of life. Matur pa ni Sister Ellen White, ang tinud-anay nga disipulo na tao sa gingharian, isip usa ka magwawali. Isip usa ka misyonaryo. Ang kaniadtong nagadawat, karon mao ni maghatag. Ania kanato, karon atong na
inom ang tubig sa tuburan sa kinabuhi, ato pong ipainom sa mga himatyon, mga kaigsunan. That is our duty. Ato ng buluhaton. Thank you.
magamputa mga kaigsoonan. Dalay ko nagbalana mo nga Diyos nga ikaw sa mga langit, daghang salamat sa mga hagit o pagtawag mo kanamo. Salamat sa dakong kahigayunan nga gigamit mo kami o giimbitar mo kami nga mahimong imong galamiton. Salamat sa buluhaton nga imong gipahat kanamo. Salamat sa balang espiritu nga imong gihatag nga kami magmadasigon sa pagpadayon sa pagbuhat nini. Hinaot Ginoo nga magahimo ka kanamong takos nga mga mananagat og tao. Ang imong grasya magalig-on kanamo og magahimo kanamong haom sumala sa imong plano sa paggamit kanamo. Pasayloa kami sa mga kapakyasan. Ayuha kami sa mga balatian. Usba kami, bag-uha kami. Panalangini ang mga tao nga nagapamina usab, ang mga nagasuporta, ug ang mga nagbalatian karon tambali in town. Ug ang tanang mga volunteers sa LCMBN ubani. Ug ang mga nagdumala sa organized work sa Seventh-day Adventist Church panalangini. Kining tanan among gitugyan kanimo gilauman nga madawat pinagi sa ngalan ni Jesu Kristo nga among maluluwas. Amen.